Off, Lawrence Navarro, Angeles Alcordo, Temestocles Alcordo, Jonathan Alcordo, Catherine Elias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Mark Sanders Sarno, Josiano, Benjamin Ocampo, Amalia Navarro, Elsa Enriquez, Cristina Navarro, Carolina Navapes, Efren Nolet, Arnold Mercadal, Alulia Mihosol, Chris Alujan Hosol, Ralph Edith Plaza, James Hansel, Nolan Alcordo, Joseph Malonti, Cristina Navarro, Pelino Alcordo. Offered by Ronnie and Ricky and Sarno and family. Pamisa alang sa normal na pagpanganak ni Eva Partusa o pamisa alang sa panagkalak sa purgatorio mawala na yung handog. Isa Gita ni David o Vicky o Vicky. Thanksgiving to Blessed Trinity for all blessing, good health and protection. And for the souls of Lucia, Joel, Virginia, Juliet, Eusebio, Lourdes, Elvera, Alberto, Rodriga, Lino, Rosaline, Faye, and all souls in purgatory. And fast healing, recovery of Janet Laura from Bahakis family. Thanksgiving for the birthday of Attorney Lillian son. Thanksgiving for the diaconate ordination of Rod Ronald and Rod Lester SMN. Thanksgiving for the birthday of Francisca Judy Anoos, Francisco George Anoos. Thanksgiving for the success of Kyle Castro, offered by Castro family. Pamisa salamat sa mga grasya na nadawat o pamisa alang sa magalang nila ni Nicolas, Eduardo Sr., Kinaro, Angelito, Liberty, Honorata, Liberato, Antonio, Anunciacion, Urbana, Rachel B. Raymart. Usa ka ng kalab sa purgatorio nga nangkalimutan, nagpamisa o mangbakpan. Pamisa alang sa mga lamilani, Beatrice, Rubino, Elisa, Edgar, Felipa, Amparo, Felix, Almeida, Loncio, Gregorio, Bernardo Sitter, Cristina, Maximo, Caridad, Pasita, Rayo, Rofena, Julia May, Stanley Kim Katangkata. Sa talakala sa purgatorio, mawala na ng handong kanila. Pamisa alang sa kalapil na rin Conching Maniaga, Perfecto Pardelio, Pastora Pardelio, Lucia Pardelio, Virginia Pardelio, Bonifacio Pardelio, Pangelo Pardelio, Ronelio Pardelio, Carmelita Pardelio, Jesus Pardelio, Mario Pardelio, Alfredo Pardelio, Basilisa Pardelio, Miguel Pardelio, Anselmo Pardelio, Benito Cabarnes, Maria Rosario Pardelio, Raimundo Cabatuan, Tomasa Cabatuan, Riopas Cabatuan, Paquito Cabatuan, Benedita Cabatuan, Leopoldo Cabatuan, Eduardo Cabatuan, Anselmo Abago, Sariaca Cabatuan, Meraflor Cabatuan, Jerome Cabatuan, Gerardo Cabatuan. Ang nagpamisa, Cabatuan, ang Pardelio family. Pamisa alang sa makalangila ni Norma Emoretza, Engracial Emoretza, Alfredo Emoretza, Gregorio Emoretza, Roberto Bundang, Anesito Bundang, Jovito Bundao, Lucas Bundao, Antonio Bundao,
Juana Bundaog, Eustachio Bundaog, Constancia Bundaog, Nicolas Polastri, Momeria Polastri, Juanelio Polastri, Adela Polastri, Macarty Polastri, Damian Polastri, Crispin Polastri, Yanshu Polastri, Emiliana Polastri, Arsenio Calimpon, Eugenia Olgoin, Juana Monica Auditor, Winston Churchill Roldan, Polito Lasprelia, Osmundo Lasprelia, Dominga Lasprelia, Jose Lasprelia, Liberata Soriano, Osmundo Soriano, Francisca Lasprelia, Conrado Fernandez, Cristina Fernandez, Clemente Fernandez, Francisca Niadas, Roberto Niadas, Stanislao Niadas, Peña Francia Fernandez, Natividad Niadas, Placida Fernandez, Alvina Fernandez, Maria Ana Fernandez, o sa tanang-talang na wala na ilang kanto. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nanawan. Pamisa sa mahal na Birhen sa Rikla, inahan sa kanang panabang, Birhen de Gracia, Senyor Santo Niño, Senyor San Roque. Pamisa alang sa kalatilan ni Bernadette Partido, Leonora Amado, Filimon Anselmo, Tana, Alfonso, Alfredo, Carlito, Cristito, Eli, Maong, Andang. Anak pamisa, Partidos, Juan. Mass offering for the graces received and good health, and for the souls of Anatolius Silion and all souls in purgatory, offered by Gloria Silion. Pamisa alang sa makalap nila ni Rufina Ramos ay
Ryan Vincent Baguio, Pedro Baguio, Josefa Baguio, Dominic Rogliado, Loes Rogliado, Ana Rogliado, Nestoria Alpici, Ponciano Alpici, Rofania Amampang, Gregoria Raffles, Santiago Raffles, Otonil Botijo, Ero Coipo, o sa tanang kalab sa Purgatorio, nagpamisa Julieta and Ryan. Daghang salamat sa kasyang nadawa, umayong panglawas. Nagpamisa Julieta and Ryan. For the souls of Eru, Rufina, Santiago, Gregoria, Lizaria, Aurelio, Otonel, Jolia, Rebecca, Filimon, Arcadio, Imitario, Ernesto, offered by Cotijo family. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, umayong panglawas. Pamisa usap sa mga kalagila ni Felicitas, Bonifacio, Marco, Polo Regulacion, Ninita, Oliver, Chodolo, Gary, Virgie, Priscilla Caballero, Mary, Novelito Anyabisa, Bernadette Partido, Jamie, Andrew, Samuel, pamisa usap sa mga lag na nahikalimtan, nagpamisa Caballero family. May balo. Karong umaabot si size, mauna ang atong misa di Galileo. Kung kinsa to gusto na mahimong sponsor of the day, pwede lang magpalista ni Sister Sario Silion o hindi po or ni Brad Arnett at Hamsa.
ni Senyor Santo Niño, Mama Mary, o sa tanang mga santos sa mga grasyang nadawat. O kami sa usap sa mga kalagmilan ni Marisa Nacua Aventahado, Russell Aventahado, Feliciano Anyabisa, Monica Basalo Anyabisa, o sa tanang mga kalab sa purgatorio, nagpamisa, Menchi, Anacua, Family. Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, kagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maana ang paninyo. Atong karutan ang atong ikatulong kandila, ang pink, na nagsimbolo og candle of joy, Gaudete Santo. Kita karon ini kulong Domingo na ang tinutanay na maghatag og tunay makalipay mao sa Jesus sa atong kasalan sa Ginoo. Uban sa mga intensyon na ato nang nabasa ato sa gibuyog ang kasalan sa intensyon. Kung ilabi na, karoon ng alas 9, no? Dungan sa misa, dito sa Manila, ang duha ng brothers, no? Si Brother Ronald, o si Brother Lester, mayon na sila diakono, ordained sila at 9 o'clock dito sa Manila, karoon ng Lawa. So, nag-ilang po, karoon, ilang okasyon, nukubo, o niya 6 months after, more or less, mayon na sila full-fledged na pari. Ngayon soon, karon magandang kita sa tungkol kalimon, atong milulsulan ang atong mga sala, makikita pasaylo sa itong mga pinagdaong pamahan. Lord, have
Upasayon sa tuwang sala, kung dagon kita niya ngantos sa kinabuhing kayo. Magapo kita. O Diyos, nagatanaw ikaw sa imong katawhan, nga nagapaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangiling sa pagkatao sa Ginoo. Itugod nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami dinhiruban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhing kariyuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, ikan sa masahon ni Soponias. Pag-awit o pusod o katawhan sa Siyon, sigit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem, dili na kamo silutan sa Ginoo. Giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala. Busa, ayaw na kamo kahadlok sa daotan. Niadtong adlaw, inuto niya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Siyon. Ayaw pa kawat itusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo na inyong Diyos, anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom, muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang hugma, hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Muawit siya ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pamilya. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Sangit kami sa kalipay, ang kasaya. Kahit sa layo, wala ka ninyo.
Kaduhang pagbasa gikan susulat ni San Pablo ngadto sa Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundi pangayoan sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban ang pasalamat sa tanan ninyong pag-angkon. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, malipod sa inyong kasing-kasing, ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, ang pulong sa Ginoo. Ang inumanatan ninyo. Kinudlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton. Mitubag siya, ang adunay duha ka sapot, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay biste. Ug ang may pagkaon, kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka gobernador sa bugis nga miduol aron pagpabunya. Ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil ug labaw sa lisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kag bisan kinsa tinaagi sa pagpugos kung pagbutang-butang sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tawo naglipo
sila kung kinsa gayon si Juan. Naguna-una sila na tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo, pinaagis sa tubig. Apan, may moabot nga labaw pa, kaayo, kanako. Dili gani ako angay bisan pagpadpad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag siya kaninyo, pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Nagpupot siya kumigo, nga ipagpalit-palit aron lainon ang tahok gikan sa lugas. Ugo niya tigumon ang trigo dito sa iyang kamali. Kapat ang tahok iyang sulugon sa kalayo na dili na mapalo. Samtang nagwali siya sa mayong balita, ipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag na itong tanan. Morning. Kamagpan mo, dapat kay pink. Ano man? Ha? Kay Gaudete Sunday. Ang tulong, ikatulong kandila, nining upat kasod na Domingo, nga atong pagpangandam para sa Pasko, sa pagkataw sa Diyos. Kung ang kolor niya pink, kay nga naman luman kita sa mensahe, sa Ginoo, na kita maglipay. Daghan hinungdan ng kita na maglipay o pinakanindot na kalipay yatag sa Ginoo ang atong kaluwasan. Kinsa nato ang hilig sa lipay-lipay. Lipay-lipay, no? Hilig na lipay, no? Lahit man ang lipay-lipay o kalipay. Kinsa gusto nato na malipay kita. Isa pa mong kamot. Kamong di mo isa, di mo malipay. No? Bitaw, no? Magbantay ta. Ay mensahe karon, no? It's the Gaudete Sunday. It's the day of rejoicing. It's the Sunday of joy. Kalipay, lahit sa lipay-lipay. Kung sa may lipay-lipay, Father? Ha? Kung sa may lipay-lipay? Kanang malipay ka kadyot, muwana ka sa. Nasuway muwana? No? Lipay-lipay. Kung sa man? Wow. Ingon nila ka na kung malugal ka, lipay-lipay na. Yung mapildi na ka, magul na ka, dahil kay kag-utang. Sinoon? Okay. Kaya ka nung maghubog-hubog, lipay-lipay na. Diba? Mahubog na ka, napakaisala na mabuhat, huon na kay kauman-ana. Lahit ang lipay-lipay sa kalipay. Ang mga batanon o pitanay na liuyap, kunya maglipay-lipay sila, yung mamagdos, man sa lipay-lipay, kabulanan. Tinoon? Maulay kalahit niling mensahe karon. Ang mensahe sa Ginoo, iyang ihatag ka nato ang tinud-anay nga kalipay. Kalipay nagikan sa langit. Kahit man ang kanang, no? Gani, ang tao, malipay ka kung na kay maramang na regalo, tinoon? Malipay ka na kay bagong cellphone. Pero muhanaw ra yan na. Tinoon? Madugay pulaan ka. No? Pero ang kalipay ay hatag sa Ginoo mulungtad. No? Yaong sa manoni ang pamutana karon. Nindot kayo sumpay man sa Ebanghelyo naging Domingo, di ba? Si Juan ihatag nato, no? Ihatag sa Dios para sa katawan aron pagpangandam sa pag-abot na Jesus nga pinudanay nga maghatag og kalipay. Di ba? Ang katawon ginato ni Pasko, joy to the world. Tinuod kay nga naman kalipay yan yung datkon. Pero kung saan manindot kayo ang pamutana, tulog ka, no? Klase ng mga tao nangutana. Ang crowd, nangutana sila ng Juan, unsa may among buhaton. Ang mga sundalo niya to, unsa man say among buhaton. Ang mga manining, sana, mga buwis, unsa may among buhaton. Kung tuwa patingalita dito, iyong punta, ako, pare ko, unsa may among buhaton. Ako, usa ko kainahan, usa kaamahan, sa buwan, unsa may akong buhaton.
So nagtulong kabutang nga gusto ni San Juan nga buhato nato, no? Hindot kaya kayo, no? Ingon siya, katong adunay duha ka sapot kinahanglan ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay piste. Unsa kaya ang iyang itugod isulti kanato, no? Naunta kita dili lang ang atong kaugalingon ang atong una-unahon. Kaya nga naman, kinaidagang mga tao na nanginahanglan, pero usahay kita magbuta-butanan. Kaya ang tinud-anay ko nga kalipay, dili man na ako ra may malipayon, kinanglang malipay sa ang mga tao na naa sa akong palibot. Mo kini ang Diyos nun na kalipay. It's the happiest people in the world are not the so-called takers, kanang sige dawat, kundi ang katong kamaong manghatag labi na nagto sa mga nanginahanglan. Mao gani nga usa ka gusto ni San Juan nga atong pagabuhaton nga atong i-treat ang atong mga isig katawo, isig ato sa igsuon. We have to share what we have to others like my brother and sisters. Namo man kay tinutanay sa imong igsuon, imo silang tagaan unsay grasya na naani mo. Diba kita mga Pilipino nindot kay tanang itay trade anang i-share unsay blessing. Nindot ko sa una na kani mag-utang kanimi, ala atos pikas koral. Namo ana, kasuhay mo ana. Murag ganun, dili lang ka magluto para lang imo pero ihatag mo sa imong silingan. Labi na daghan kaayong kagini, daghan magaling blessing ako ihatag. No? Nako istorya ninyo na hitabo gid no. May usa ka teacher kanang dayon ng closing sa school year, kaguol siya kay duha pa siya ka estudyante nga kinahanglang ihagbong niya. Mga bright ra ba unta, pero ang problema kay daghan kay absences. Duha ka lalaki na estudyante niya. Unya mo na to gipatawag ang inahan kay gina nga pasensya ma'am, kinahanglan hagbong na ko imong anak ko ang inyong duha ka anak. Kanto, anyway, to make the story short, itag-dialog ng Victoria. Ingon dayon ang nanay, ma'am, dawato na ako unsaon man, tinudanay mo na i-absent man ang akong mga anak. Pero ma'am, so diyan natin ko sa hinungan. Kaya ba ka ma'am, duhan ang akong anak na lalaki, pero usar man kapares sa sapatos ang naami. Mao nga, requirement sa school ninyo na makasud lang sa eskwelahan, katurang nakasapatos. Mao nga, ma'am, kay ka, Lunes, katong usa akong anak mo'y maka-eskwela, Martes ka to na sa usap, Merkules ka to na sa usap, kay maghulamanay man sila. Pagkadungog sa teacher niya, mao ba? Nihilak siya, umingon siya. Oh my God, ako kay ba ang inadala imong sitwasyon? Umingon siya, sige ma'am, nay, sunod tuig, no? Pero karon nangita ko paagi mo pakasur ako imong anak, pero sunod tuig ay kaguol ako ng mga kay ako sa among balay, daghang kay kuksik sapatos na pero imo rin mo ka anak, hilulmanay. Dito nakaamgo ang teacher na mas malipayon siya nga iyang ihatag sa uban na nanginahanglan kay mao kinigasa sa tuludan na yung nakalipay. Dili ang daghang kay ako pero kung pakita ko sa uban, unta na kakalisod na sila po nalipay. The best way to be happy is to make other people happy. Okay? So, mga may una. Ang ikaduha na sulti ni San Juan, una nga, be faithful in your identity. Kung ikaw sundalo, kinanglang buutan ka na sundalo, ayaw paglupin. Kung ikaw na kay trabaho nga mamuhan o buwis, ayaw tubuin, ayaw usba, kinanglang sa'yo nasa balakon. Kung ikaw na kay negosyo, itratar ang inyong mga workers generously, kay mo ka na kalipay sa Diyos. Be generous. Kay God will also be so generous to us who are generous to others. So kung kita, kung ako pare, buhaton ako nato ang atong pagkabuutang pare. Kung ikaw tatay, buhatang mahimong kang buutang tatay. Kung ikaw buutang nanay, ikaw tinudanay na magpalipayon. Kaya nga naman,
once ang tatay, dili niya ang iyong pagkatilo, nanay nga tatay iyang buhaton, di siya magmalipayon. Kung mangabit na ang tatay, malipay ba siya? No. Kaya magkagubot man ilang pamilya. Kung ang anak magbinuang na, labi ng estudyante pa ka, ang focus gito sa estudyante, ang pag-eskwela. Kung magbinuang na ang mga anak, magka-problema, wala na yung kalipay sa pamilya. O kini, pahinumdog ni sa buwan sa kanato karon. Kung gusto tang magmalipayon, buhata ang solo sa Ginoo. Be a true father, be a good father to your family, to your children. Be a good wife. Be a good child. Ayun tagay problema si papa, si mama. Daghan na kayo na silang problema. Hindi mo pa bang luwagan? Magmalipayon ka kung magtanaw kasi mong papa, mama, malipayon. Ayaw ka ng mga relasyon na dilig maayo, ayaw mong suot, kaya dilig na mo magmalipayon. Ang inyong maginikanan sa ating mag-anos. Mauling mensahe, karong Dominguha. Happiness really comes from God. And when we are close to God, we will do the right things. So be generous, be fair, and be fraternal sa atong relasyon sa atong isig katao. Amen. Palibog man. Nagato kami sa usa ka Dios sa amahan makagagahong sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak ni pinuhat usab kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya na nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao alam sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa dalang sa Espiritu Santo nahimo siya mamaylawas, gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanatong ilansan sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay pilubong sa ikatlong adlaw na banhaw siya para matuman ang kasulatan. Isa kasi sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Bumalik siya mamahimayaon sa paghukom sa mga bulig sa mga minatay. Ug ang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan sa anak, tungan sa amahan sa anak, isimba sa ukinimaya. Ang misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa mapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mga pag-ambot sa katawhan, kaduol na ang pag-abot sa Ginoo. Gidasin kita sa pagpangayo o bisan unsa sa atong ikinahanglan uban ang pag-ampo o pagpasalamat. Busa mag-ampo kita ngadto sa amahan diha sa pagtuaw sa pag-ingon. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanang namunuan sa atong simbahan, ngabiyahan kita nila diha sa hustong pagdulungan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nagtudlo sa pagtuong Katoliko, nga madasigo nila ipaabot ang tukmang mga pulong ug buhat ni Kristo ngadto sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Alang ni atong antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahubayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Alang sa mga nagdalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingan, nga makabaton kanunay og grasya sa paglamutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo
Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugma ang amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, naunta magmalampuson ang tanan nga kalibutan. Ilagi na sa mga parokya, ug atong makalawman ang atong pagtuo o paglawan, isip mga dinunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugma ang amahan, pamatia kami. Alang sa salogon sa Diyos, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kalunganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugma ang amahan, pamatia kami. Alang sa mga kalag sa tanang magtutuog na mihalin na, nga magangat na sila sa kinabuhing tunay, tuwan kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugma ang amahan, pamatia kami. Labing nagbumaong amahan, dungga ang mga pag-ampo sa iyong katawanan. Agaka ang kalibutan ngadto sa matuod nga kalinaw, sa imon mag-alagad kami kanimo diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita, ron ang amog ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagamong sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo, kita sa iyong mga kamot, alang sa pag-ay o pag-imaya sa namalan, kung alang sa katupok-islanan sa pagbuking isang krus na simbahan. O Ginoo, ikahalan tanan kanimo sa walay mo, ininggasa sa among bukma, aron matungan ang mga katuyo ang nining santos nga misteryo, ug madangat kayo namo ang imong kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw
sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagagamong sa tanan. Angay matalong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo ang Ginoo. Ang iyang nagsingabot na pag-anhi itarna sa tanang mga propeta. Uban sa gukmang dili matukim di matulog siya sa inahan nga ulay. Isangyo niya siya ni San Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpulo kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Karon inig-abot niya, iya kaming makaplagan na nagpukaw diha sa pag-ampo, tugog ang mga kasing-kasing sa kainumog ug pagday. Ugos sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog silang walay punong nga pag-aw. Santos yun ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala mong Espiritu o pagsantos din mga rasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ang dugo ni Jesucristo na among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Dipikas, sumihatag nini ngadto sa iyong mga pinunan ug lingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panhapon, mikuhas ka sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan, di kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong-tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, karon ang mga sala mapasayo. Kuhata kini, karon paghandong kana. Ini ang misteryo sa aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo mahal. Tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon ang mga tubang buhalagan kanimo. Imaw nga kami, nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang iyong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, na usay nga mong obispo sa tanang mga pari. Hinumduming usap ang mga igsoon nga namamatay, ilabi na silang tanan ng ipandunggan ining Santos na Misa. Malaumon nga mabanhon sila ng tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming nangayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan kaulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban kang San Luis Maria sa Montfort, ang Beata Maria Luisa de Jesus, kung sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga dayron, gamo ikaw nga himayaon, pinagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, diha ka kanimo mga gagahungan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang sa kahangturan. Atong gamito ng mga pulong itulo ka na sa atong manunod. Mangayon kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwagson sa tanang kautan, tanang katalagman. Katagi kami sa kalinaw nining panahona aron kinabangan sa imong kaluoy. Maligay kami kanunay sa salaw na hilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilig ko kaninyo,
Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo nga ang mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton halagi kami sa imong kalinaw kaniusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita ta ang atong panagingin sa unay. Mga igsoon, okay si Jesus sa Diyos sa Banal na Maria. Siyang poder sa Diyos na nagawagan sa mga salat sa kalibutan. Walang kita ang gitawagan makamit sa iyong bangkit. After spiritual communion, akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaan sa labing balaang sakramental. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, kung nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong dalag. Sa minit dili ko man ikaw madawat niya sa paging sakramental, umaringkas sa akong kasing-kasing sa paaging na spiritual. Hangkon ko ikaw, sa mag-aniya kauban ka na ako. Kung gimbit kong hiusang ang akong kaugalingon na ng kanina, ayaw itubod na ako manmula kanina. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Kaluin kami, Ginoo, aron kami malingwan sa mga sala, ug maandam alang sa umabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinagi sa imong Diyos nung kanabang, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. Diyos among amahan, isangpit kami kanino, kining panahon sa among panginahanglan. Kaunta, makaligdan mo kami bakit kining hulga sa COVID-19 virus. Namibalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among mga kaigsunan, ug nagiabon sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya, alang sa mga tao, ang itakasan sa pagtuon sa hinugan, hihingi mo ang virus, nga nagdala sa makalilisang masakit. Giyaki ang mga pamut, uglang-lagi ang mga hunahuna sa mga doktor na nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katapos, o dinuyugan sa sabugma o kaluluwa. Kanila usap mga nakawani sa lokal o nasutong pagagamahan, o kanilang mga pribado ng mga ahensya, nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Makatabugan sila sa imong Diyos ng langga. Nangaliw usap kami kanila na nangiabong sa maong epidemya, makatagan kung pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itaniyagan na mo ang grasya nga magkalios sa kami sa pagbukat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghariuban kanimo diha sa kaliusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kamangkulan. Maria, panabang sa mga Kristiyano, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Calungsod, San Luis Maria Samanfort, Beata Maria Luisa Nidisos, So mga kapahinumdum karong Webes, no? December 16, nakita yung sa Digalio dire, alas 4:30 sa buntag. Magsugo na ng misa. So 9 days. Kunya, so tubag sa atong imbitasyon sa Ebanghelyo karon, kita din sa ato, wala tayong mga pakulo. Ang atong buhaton, kung sugot mo, mag-andam ta dining table, naamoy mga regalo para kang Jesus, no? Anything, sa unsa inyong gustong-guston, pwede ka ng dilata, pagkaon, o mga regalo na pwede ipanghatag kay ining kapasko, ato nang ipanghatag sa mga kaigsuunan kay nga nanginahanglan. So mo na itong buhaton para last year, na yung mga table niya dire, Christmas tree, ang gifts na sa ilaw para sa atong mga kaigsuunan. So kung sa inyong ihatag din ato pa nang ihatag sa ining kapasko sa mga tao nga itong makasilingan na nanginahanglan. Kasi makaselebrate po sila Pasko, na sila pang magsibuhay na. No, sila mahatag ato nang ipang-distribute in 24 sa buntag o sa gabi. Okay? Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahada ng Santos nga Misa, daro na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo.